Nahilo man gud. Nahilo man kayo. 1 2 3 ready. Nay. Yan guys. So, Dool ra day ko. Tugnaw kayo mo. doon na lang tong kuan ato di ay. Nakaw na lang ta. Guys, tara. Loyan sa kung bana. Marapi. Oh, ini ho tayo mara. Si. Abot na sa taron. Oh. Ay. Ma'am. Doon ako no, ma'am. Doon ako no. Nungtan ako sa tigulang. Doon wala ko noon. Ana to ni ate. Ta. Ta. Guys, let's go. Let's go. Let's go. Ah, let's go, let's go. Dili lagi na i-post dong. Guys. Ito na. Ako na. Duta rin tubig ko. Guys, na rin tubig ko. Ano daw kay tubig diri sir? Nagitubod ato ma'am oh. Ato. Nagitubod. Ato oh. Manginom ta ha? Ayaw. Uy, ay puta ko. Ay. Hapit ra baglase. Kau beautiful balo. Ay, na siya mga buad to. So guys, padulong mi sa kuan. Badjan Heights nga kuan nga makita ang isla sa Badjan. Hi guys. Tara. Hey, shout out. Hello guys. Shout out. Huh? Legit to pay. Legit, yeah. Ayan guys, tara oh. Nog esteem. Oy, nog esteem o list team. Nagsulo na ni og base, nagsulo pun siya, di ay. Oh, tara. Bawal mo na ngayon ha. Guys. Nindot kaya diri guys, ni tubig. Pero atong init wala pang tubig diri. Eh ma'am, motor. Balungan dagan. No, ada diri magkuha siya oh. Nabi. Diri siya magsalod oh. Guys, diri siya mga lus guys oh. Kusuga na oh. Agay ay oh. Hoy tilapia. Wala ni balay mo. Ala. Di naman gamitin si Tix basta lasang kay magpatong ra magkahoy god. Automatic ra. Hey guys. Dalagan. Hi guys. Payo please ko no. Okay. May butang ko. Ay nay baki. Butang ko ni tilapia diri sun balik. Ay ko ano. Ngit ni tilapia. Gitu gini. Pito ra man ila ko ano. Diri siya mga lus ng bata di ay. Wow. Nang makatanong sila diri ko. One of the diri sa hidden paradise sa mga mananumay diri. Sa may tubig diri guys oh. Hidden paradise ni sa mananumay. Kini tubig oh. Wow. Nisubay sa gamot ang tubig. Kusog sa. Sugoy. Nakanang husa, sumpot ah. Muna niya ito Hello. So guys, namin doon na lang yung sa kwan. Badjan. Ha? Sa babawan ko ano. Dapat sila lo. Binababuan ba ito? Basig binangan at tigur. Gusto lang ya. Kaya sa'yo pamansan. Ayun pamansan. Sarasa. Ang caps kay na babawan na. Anak mo tugpuro ma dong. Anak puro mag na mo anak tabay. Mo anak tamo sada na masakat gamay anak. Kay nga mas babaw ang kuan katong yang makita itong mga isla. Mo anak ta diri nga side. Kita mo ko sa post.
Nakagay mi diri sa una pero wala pa to mahimo. Wa pa to mahimo diri. Kay ra pa man ni diri pag-agi namo, pag man ni abli. Kanang bago ging agi kuan ba? Bago agi og mga bulldozer. Ah, ulan pa jud kayo. Kung di kita balik, maglisod ta balik ani kay dulugon kay ba. O dito ta. Ah, hinay jud si. Kamang-kamang nga mo. Yan guys. Oh. Sala na po sila ni. Dili na po sila. Induta nila rin ay sila tubig diri uy. Dasan na ma'am. Kani oh, Hindi nga makabalik ang, na sila. ang tubig ato kay ni anak dalom, ni pinitris ilalom. Magawas na pud ato unahan. Shall return na po ta? Layo na ma'am. Layo na kayo. Ay layo pa gid ay. Ayo paay na lang sa uy. Pabaw na yung tap. Ma'am, daplin. Pwede mo turon eh. Siyempre lagi mo doon. Dara ka. Daro mo motor. Ay lang. Rosy lang malakas. Tanawa ko dang ilang repolyo pagka-green na. Tungod sa ito kaayo. Green kaayo. Sakto labo na po. Abunda. So guys, layo paglakaw. Ang Nakita naman po sa Pagson Heights di ay ito. ang naplanuhan, balik na lang sad. Layo pa kayo. Di matabag baklay. So guys, kani nga ni lakaw, di basta-basta ni oy. Ni human ani gutom kay ni. Oh. Sakto diri mo. Buntag sa akin. Ako na dong ganda niya man kay One Week. Yan guys, tas sila oh. Oh, taga kuan sila, taga bis. Taga bis lang. Taga bis sila. Si Ma'am Vlogger oh. Nindot pwede na dito tumoy oh, kita kita dito. Ay signal per. Video na ni Ma'am. Ako na ni-post niya Ma'am. Ayan, oh. Ini. Nah, bang, ini trip na dia lalu. Nailiki dia. Ah sa kaya basinana sila lungag dito no magpundo ning tubig. Lili, kau dia na daan gina. Nilapang sa ilalom tubig. Naman ni mga Ah sa pundo ni. Laos na ilalom. Mugawas pun na dito. Wala ni pundo og tubig sa. Wala na to. Jog hindi kay blood diri pa. Wala mo to. Dalang motor bilin dari kuan dari. Kuan dari. Ari ka dari mag-jogging bilin motor mo dito. Lakuan na pag ano. Ay guys oh. Magulbol na sila guys. Kaya maanad ko no, sakit ng batiis. Ala oy okay ra kay Pir para mawala atong fat. Kaya kaon na bitaw lami sa ito. Sa to as magpakita man ito. Wala lagi ako nimo. Unsa din tikoy. Panas, Ma'am Yomi, nang hawak na. Yom sa kanha na magpikwi no. Gil, nakadha na ka. Aswito na. Nanay pagkaon diha. Kamgawis lang kami. Pero mauna ko nagtakiya. Oy, Di na ako shoot balik niya. ano na? Buta na lang. Unas mamlanit duha. Buta na lang. Tuglo kay kaon niya man. Ito naman. Naman kay jacket dai. Alimutan magbaklay mabugka mo. Alimutan lagid ka. Ano kay jacket na? Buta na din. Buta na ba? Sabi ba? Ibutang na ako sa motor na. Yan guys, oh. Basic ay siya ay Sabado na yung Klaro na niya kasal oy. Unsa daw? Guys. I-30 na anak kaninang ka no. I-30 na anak ka dito. Dili ko man, ni kuan man ko kasi mama ba ko pangalaga. Natag ako niya kan ay ko ba. Pero taga kuan diri yun na. Sayo na. Ano, kuan ko sa tubig na. Tara, lusot na siya. Gika ngumpra, oh. Sa matalong. Padya na. Ah, may tubog diri guys. No?
Hindi rin dito na halos ang bata niya. Dara ah. Wala sila tubig. Nga sa tubig. Taga-Badyan, no? Taga-Badyan or taga-Alegria, baka. So guys, medyo Ayun mo daw. grabe lakaw. Basak. Kamu si Dulan. Kamot. Napay kusog diri kayo ma'am, babaw. To. Guys, hoy, pananghid ko mainom ha. Pananghid sa kalikasan. Bago pa bata diri ma'am nari. Sugikan man gid sa diyan na oh. Gani, basig na mukat ka dudura sa kahoy ba wala sipik, kat ka kahoy is punuan. Limpyo man siguro. Painom on. Ha? Guys, nasa ba mo plano? Nasa ba mo plano guys? Nasa ba mo plano? Di na may mga laos kay siguro ka. Ayaw, gugu. Wailuya na. Ikaw lang ba? Ikaw mo ikaw. Wailuya. Wailuya. Guys, tara. Grabe, panulisuri na mo guys. Woo! Unsa man? Si Jipunit na to. Shit. To. Ma'am, tira mama. Ma'am. Tara oh. Tira tubig kusog kayo oh. To. Nagawas pud sa kuan, nagawas pud sa pangpang. So, tayo ma'am.